Dayon padayon nato imbitaron ang Balang Espiritu sa atong pagpaminaw sa buhing pulong sa Dios nga buhi ug aktibo ini kagabi ang mga igsoon. Sa ang atong pagaisgutan karon nagapadayon kita sa ikaduhang Korinto City Utso paingon sa 12 mga igsoon. Apan sa dili pa mga igsoon, gihangyo ko ang tanan sa pagampo na kita mga igsoon, mga katagiya sa Balang Espiritu. Labing gamahanan nga Dios, dalaygon ka sa among mga kinabuhi matag usa. Salamat sa imong pag-uban, sa paghatag namong kalampusan, sa among mga pag-ampo diha kanimo. Salamat sa imong Balang Espiritu nga nagauban, nagatabang kanamo Ginoo. O nining kagabiyon padayon kami mag-imbitar sa imong Balang Espiritu nga may magahatag og settings sa among mga panghunahuna sa among kasing-kasing nga makatutok gayud kami sa imong buhing pulong karong kagabiyon Ginoo. Himuha nga imong buhing pulong Lord mamuhat gayud sa matag usa kanamo Ginoo. Wala kay labyan sa matag usa kanamo Lord. Salamat, ikaw ang kinatibuk-an nga among saligan nga mga dumala ning tanan sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen o amen. Sa atong pasiuna mga igsoon, pangitabo kini sa pamilya, ginikanan o sa anak. So, kung masayop ang atong mga anak mga igsoon, atong ang ginang makasab-an, atong mabunalan, o siyempre masubo sila o mawad-an pud sila og gana og sa dihang masubo sila mga igsoon kita pud ng mga ginikanan nga nangasaba sa ila masubo usab kita mga igsoon. So sa ato bang pagdisiplina kanila mga igsoon, sakto ba ang atong gibuhat? Bang dili ba kita magmahay nga nabuhat nato kato? Makaayo ba kana kanila? Matawag ba kana nga kana bang kanunay gina nga ma-mention ni Pastor Sid nga pinalanggang pinasagdan o pinalangga nga giatiman? Ang pinalanggang pinasagdan katong hatagan lagi nimo sa ilang gusto, pasagdan nimo sila sa ilang gustong buhaton. Pero ang pinalangga nga giatiman dili nimo sila pasagdan nga nagkinabuhi nga dili na mao. Gusto nimo nga tulid sila unay pinalangga nga ma-train maayo gayud ang ilang pagkinabuhi kay ginadisiplina, ginabadlong sa panahon nga naay mali nga ilang nabuhat. So muna ang atong intro o sa atong teksto sa ikaduhang Korinto City 8 paingon sa 12 giingon nga nihi, kay bisan ug nakapasubo kaninyo kadtong akong sulat, wala ako magbasol nga gisulat ko kadto. Hinuon, nasubo usab ako, kay nasayod ako nga ang maong sulat nakapasubo man kaninyo. Bisan og sa makadyot lamang. Apan karon malipayon ako. Dili tungod kay gihatagan ko kamo og kasubo, kun dili nga ang kasubo nakapahinulsol kaninyo. Kadtong kasuboa gigamit sa Dios ug busa wala kami makabuhat kaninyo og kadaot. Kay ang Dios ng kasubo makapahinulsol ug magtultol kaninyo ngadto sa kaluwasan ug dili kini angay basulan. Apan kamatayon ang sangputan sa kalibutanong kasubo. Tan-awa dili ba nadasig kamo tungod kay gigamit sa Dios ang inyong kasubo aron ipakita ninyo nga dili kamo sad-an. Nakapasuko kini kaninyo, nakapahingawa, nakahatag kaninyong tinguha sa pagpakikita kanako ug nakadasig kaninyo sa pagsilot sa sayop nga binuhatan. Gipakita ninyo nga wala kamoy sala nining tanan. Dusa gisulat ko kadtong sulata dili tungod kaniya nga nasayop o kaniya nga gibuhatan sa sayop kun dili aron makita atubangan sa Dios ang katiunay sa inyong paghigugma kanamo. So mao na ang pulong nga gisulat ni Apostol Pablo
giniyahan sa balaang espiritu dito sa Korinto mga igsoon. Ug ato ning giuluhan og makapasubo nga makatabang. So kasiyam gayud gibalik-balik ang subo. So Bisaya nga version siyam gid ka gigayon nga gibalik-balik ang kasubo ikan sa atong gibasa. Kung atrasan pa nato sa verse 7 makita nato naaya po kasubo nga nasulat dito mga igsoon. So nasulat ni nga naghatag og ang unang sulat nga nakahatag pasubo kay na naman ta si kaduhang sulat nakita nato dinhi ang tubag ni Pablo sa dihang mga katawhan nasubo tungod sa iyang unang sulat kay grabe ang iyang mga tuno sa iyang sulat sa unang sulat niya mga igsoon. Kasama adtong dili kamo makigiusa sa mga sexually immoral people gani sa 1 Corinthians 5 verse 1 1 2 gingon nga ni gidungog na nga may immoralidad diha kaninyo og hilabihan kini kangilad nga bisan gani ang mga dili magtotoo wala makabuhat sa ingon. Gisuginlan ako nga may usa ka tawo nga naging puyo sa iyang ina-ina unya nagpasigarbo hinuon kamo angay unta nga masubo kamo ug papahuaon gikan sa inyong pundok ang nakabuhat niini. Kanay na estudyante sa una nga nagpangutana sa ako nga nganong gigamit ang ilang team nga Corinthians yan Corinthians ngilad man ang mga namuyo dito. Ako po diyang gingnan nga basin sa kuan kanang sa 5:17 bitaw 2 Corinthians 5:17 nga kinsa tong nahiusa kang Kristo bag-o na siyang binuhat. So ana-ana po akong pagpasabot saya. So naagid ay mga ngilad nga mga buhat sa Korinto. Dayon sa sumpay 1 Corinthians 5:1 ug 2 dayon ambak ta sa 5 giyon dari itugyan kining tawhana kang Satanas aron laglagon ang iyang lawas ug ang iyang espiritu maluwas unya sa pagbalik sa Ginoo. Ambak ta sa verse 9 sa sulat nga gipadala ko kaninyo gisultihan ko kamo nga dili magigugoy-hugoy sa mga tawo nga makihilawason. Ang gipasabot ko dili ang mga kalibutanon nga nagbuhat og malaway o ang mga hagog o mga malapason sa balaod o nagsimba sa mga Dios kay kinahanglan man gayud kini nga sa hingpit mogawas kamo sa kalibutan aron paglikay kanila. Sa verse 11 ang buot kong ipasabot mao nga dili kamo makigugoy-hugoy sa usa ka tawo nga nag-angkon nga siya Kristohanon apan makihilawason o hakog o nagsimba sa mga Dios o tigbutang-butang o palahubog o kawatan likay bisan ang pagpakigsalo sa maong tao. Sa verse 12 hinuon dili ko katungdanan paghukom sa mga tagagawas ang Dios may maghukom kanila apan dili ba angay ninyong hukman ang inyong kagalingong mga sakop sumala sa giingon sa kasulatan papahawaa sa inyong pundok ang tao nga daotan. So agig tubag ni Pablo sa unang sulat niya sa iyang unang sulat mo ni iyang tubag dayon sa atong gibasa ug makita nato nga naguol siya pag-ayo sa feedback sa iyang na bati nga resulta sa iyang unang sulat ug nakahatag niya kahasol kaniya ug naghilak gani siya sa iyang pagsulat. Sa ikaduhang Korinto 2 uno paingon sa 11 busa nakahukom ako nga dili na lang moanha kaninyo pag-usab aron dili ko kamo kahatagag kaguol. Nakahukom na lang siya nga dili moanha aron dili siya makahatag kaguol. So napagidugang kaguol kasubo kay ang iya palang ganing sulat nakapasubo nakapasakit na sa ila. How much more kung sa actual na gid nila makita unsay itsura unsay tono sa tingog ni Apostol Pablo. Sa verse 2 kay kun hatagan ko kamo kaguol kinsa naman unya ang maglipay kanako dili ba kamo ra usab busa gisulatan ko kamo ingon ni atong sulata aron inig-anha nako diha dili ako kahatagag kaguol ni atong angay untang mulipay kanako kay na siguro ko nga kun malipay ako malipay usab kamo. Verse 4 naguol ako pag-ayo og nahasol ug naghilak ako sa pagsulat ko kaninyo niadtong sulata dili aron paghatag kaninyo kaguol
Kung dili aron sa pagpaila kaninyo nga gimahal kamo pag-ayo. Gimahal ko kamo pag-ayo. Kung aduna man kaninyo nakapasubo, gibuhat niya kini dili kanako kung dili kung subayon gayud kaninyong tanan Hinuon. Apan dili na lang ko magdaghan pa og sulti, igo na ang sulat nga gipahamtang kaniya sa kadaghanan ninyo. Busa pasayloan na ninyo siya og dasiga aron dili siya mag-uol pagayo ug unya mawad-an sa pagtuo. Tungod nini hangyon ko kamo nga ipailan ninyo kaniyang imahal gayud ninyo siya. Kay gisulatan ko kamo ni atong sulata aron pagsuta kung nagtuman ba kamo sa tanang gitudlo o kaninyo. So, di na lang ito mulahos sa verse 10 ug 11. So, muna mga igsoon, sa unang panahon, gipaagi man yun nila og sulat. Apan sa atong present nga panahon mga igsoon, pwede sa tawag, pwede sa text, pwede sa chat, or actual nga mapahimangnuan nato ang atong isig ka magtotoo. Labi na kung naay mali nga gawi nga nagpadayon sa iyang kinabuhi. So, makita nato sa atong gibasa nga masabtan nato nga nasubo ang gisulatan sa Korinto, ang tagsulat pod nasubo nga mao si Apostol Pablo ug ang mga kauban. Og sigurado kita mga igsoon nga ang Dios usab mas nasubo. Ang Dios mahigugmaon man siya ang author gayon sa Bible, sa sulat nga gipadala ni Pablo. So kay nasubo sila, dili pod angayan nga maglipay ang pika side, dili insultuhon kun dili duyugan sila sa ilang kasub-anan sama sa gibati ni Pablo. So mo ko na tinuod nga nagmahal nga igsuon, nagmahal nga ginikanan sama sa tong intro ganiya. Mubati pug kaguol panahon nga maghatag ta og disiplin, pagdisiplina, pagbadlong, pagsaway, pagpahimangno. So mo po na sa time ni Jesus, nasubo siya sa iyang pag-aantuson sa krus. Ang amahan pod nasubo ug nasubo usab ang mga tinun-an. Apan angayan siya mahitabo, angayan gid siya buhaton kay ang kalipay, ang kadaugan, ang kabulahanan mao may mosunod ni ana mga igsoon. Ang dili matupngan nga kalipay ug kabulahanan ang walay katapusan mao ang atong maangkon sama sa gibuhat ni Ginoong Hesus nga makapasubo apan once and for all times ang kaluwasan kumpleto nga nahuman tungod sa giagian niya nga kasub-anan nga iyang gilahutayan mga igsoon. So muna mga igsoon, sa atong gititle nini Dios nung kasubo makatabang. Ug kay kini dili angay kabalak-an kay kasubo kini sa makadyot lamang. Ug kini gikinahanglan og angayan nga mahitabo. Sa verse 8 nakapasubo sa makadyot lamang. So muna mas maayo na nga imong mabadlungan, mapahimangnuan nga sasayo pa kaysa mapasagdan ug magdako ang kadaot nga mahatag siya ang kinabuhi tungod kay wala nato natuman ang sugo sa Dios, tabangan, katawhan, pasidan-an, pahimangnuan aron magiyahan. So muna mga igsoon, dayon sa ikaduha, kasubo nga nakapahinulsol. Gigamit sa Dios alang sa kaayuhan. Nakapahinulsol, nagtultol sa klaro nga kaluwasan ug nagpalabas sa ilang relasyon ngadto sa Dios. Muna nindot nga kasubo nga mo na Hinuoy magdala kanato nga mabalik sa insakto, malabas ang atong relasyon, ang unang gugma nga atong nasinati diha sa Dios. So kani nga sulat mga igsoon alang sa tanan, dili lang sa mga sad-an. Mga igsoon gipakita, gingon diri gipakita ninyo nga wala kamo sala nining tanan maong muni mga igsoon nga niani ni og sari-sari nga reaksyon. Sa verse 11, nakapasuko, nakapahingawa, nakahatag tinguha sa pagkikita kay Pablo, nakadasig sa pagsilot o pagdisiplina sa nagbuhat sa ingon nga mga buhat sa mga dili maayo, mga sexual immoral nga mga buhat mga igsoon. So nakapasuko kanila, kinaaday kauban nila nga
angkon nga siya Kristohanon, nga siya magtotoo ni Ginoong Hesus nga nagkinabuhi nga ing ana, nakapahingawa nga gusto na sila magkita ni Apostol Pablo og nakadasig kanila nga dili palabyon. Kinsa to nagbuhat sa ingon, kinahanglan nga mahatagan og silot ug disiplina. Kaya mas maayo na lang masilutan, madisiplina kaysa magantos sa kalautan sa unahan. So napakita din ni mga igsoon og napamatud-an nga daghan ang wala magbuhat sa maong sala. Pipila lang. Kaya kung makita nato sa atong sabta nato itong gibasa kaniya nga di pakita ninyo nga wala kamo sala nining tanan. Apan sa unahan na may gayon diha nakadasig pagsilot kanila, pagdisiplina sa mga nagbuhat sa ingon. So naa apan dili daghan, pipila ang nagbuhat ni ana og tungod sa nahitabo napamatud-an nga daghan ang wala magbuhat sa maong sala. Sa verse 11, sige, ipakita ninyo nga wala kamoy sala niining tanan. Nasa katulo mga igsoon, sa maong kasubo na dayag ang katiunay sa ilang gugma. Sa verse 12, busa gisulat ko kantong sulata dili tungod kaniya nga nasayob o kaniya nga gibuhatan sa sayob kundi aron makita katubangan sa Dios ang katiunay sa inyong paghigugma kanamo. So gugma nila sa Dios, gugma sa usag-usa diha sa pagtinabangay, pagbinadlungay ug pagdisiplinahay. So human sa kasub-anan kani nga sulat nakahatag og kalipay sa nagsulat, human niya makita ang ilang response nga naghinulsol ug nakadasig kini sa mga katawhan sa Korinto nga gisulatan. Okay. Sa unang pagpasabot nato, nakita nato nga ang nagsulat, ang gisulatan nagsubo, ang nagsulat nagsubo, karon makita nato nga nakahatag kinig kalipay sa nagsulat o sa gisulatan mga igsoon. Kaya ang Dios nun nga kasubo adunay tinuod nga kaguol tungod sa kalapasan batok sa Dios. Kini mohatod sa tao ngadto sa paghinulsol. Munay angay nga dangatan resulta human nga mapahimangnuan, maistoryahan sa pagbadlong, pagkurik, pagsaway sa adunay paghinulsol, pagbag-o sa kasing-kasing, pagbiya sa sala ug pagtugyan ngadto sa Dios. So kana nga klase sa paghinulsol mo na muhatod ngadto sa espirituhanong kaluwasan ug sa bag-ong relasyon ngadto sa Dios. Muna revival mga igsoon, ma-revive ang tao nga nagdawat ni Ginoong Hesus nga Ginoo mong luwas apan nagkinabuhi sa dili mao. So apan mga igsoon kadtong tawhanong kasubo muna dili makapahinulsol ang tao magdumili sa pag-angkon siya salaan o nagdumili sa pagbiya sa sala o mga igsoon ang ending niya na mahay siya sa sangputan niini kay mosangput man kini sa magkagahi damor nga rebellious ang iyang kasing-kasing magatanom og pagdumot tungod sa pagbadlong pagsaway kaniya pagpahimangno og samot nga wala siya paglaom og mosangput hinuon sa kalaglangan. So mao na mga igsoon nga si Pablo wala gyud nagbasol nga nasulat niya kadto. Sama pod sa ginikanan human mabunalan, madisiplina ang kabataan makasab-an. Naguol man apan dili angay basulan kay kanang tanan design sa Ginoo. Design sa Ginoo nga i-train disiplinahon ang mga kabataan aron sa ilang pagpangdagko magkinabuhi sila sa insakto. So ang kasing-kasing sa Dios mga igsoon dili gyud ganahan og sala. So mao po na ang anaa na sa kasing-kasing ni Apostol Pablo og anaa na mabud kanato mga igsoon. So sama sa mga pagwali kada Domingo dili maglikayan nga naay maigo, naay masubo. Siyempre masubo pud ta. Okay. Labay nato ang atong isig ka magtotoo. Apan dili pud pwede nga ikaw nga nagwali manduan ka sa imong kauban nga leaders nga panghain na nagpasaylo sa iya pastor. So may ingon ro sa pastor, pasaylo ako sa imong sala. Dili mangayog pasaylo. Kung dili mangayo lang
pasensya ug pasabton nga wala gayoy bisan gamay nga daotang intensyon nga itoyo pag-igo mga igsoon. Wa man ta nasayod sa inyong mga lakaw sa atong kinabuhi. So wala man nagmarites ang pastor. So muna kung sa mga pagwali, sa mga Bible studies, mga pagpadlong na may mga maigo, nibati tag sakit, kana real gayud ang pulong sa Dios nga buhi ug hait sama sa espada nga duhay sulab. So pasabot niya na nga naay gusto usabon ang Ginoo sa atong mga pagkinabuhi, sa atong mga kinaiya na siya gusto buhaton. Let the Lord nga mamuhat sa atong kinabuhi. Ang dawata nga gaan, dawata nga humble ang atong mga kasingkaso. So ang sayop niya na mga igsoon, kung wala tasultihi o pamengnuhi o pahimangnuhi or nadaot may noon ang atong kinabuhi sa umaabot. So mao gyapon na sa mga kabataan nga sa Proverbs 22:6 mo na diri sa Shikaina gigamit ni train up a child sa Bisaya tudloy ang bata kung unsaon niya pagkinabuhi ug hinumduman niya kini sa tibuok niya kinabuhi. Kung kana ang sa mga bata, sa mga dagko pod mao ni sa Salmo ang Proverbs 27:6, maayo ang tuyo sa usa ka higala bisan ug nakapasakit siya kanimo apan pagbantay sa halok sa kaaway. So muna ang tinuod nga higala mo sulti gid na sa kamatuoran bisan sakit man. Bisan sakit man sa iyang higala. So dili pa uyon-uyonan bisan mali kay friend mo padayon. Sa atong panapos mga igsoon, padayon ang pagtuman nato sa gusto ipasulti sa Dios ngadto sa atong isig katawo sa panahon nga naatay masins nga dili maayo sa iyang pagkinabuhi. Dili lang ang pastor, dili lang ang mga Bible study leader, bisan kinsa sa ato nga itugot sa Ginoo nga gamiton aron sa paghatag og advice, ma-text man, ma-chat man, bisan makapasubo, sige lang mga igsoon kaysa makadyot raman o makahatag man kini kabulahanan sa umaabot nga kapanahonan. So mo na ang atong mensahe karon nga ang Dios nung kasubo makatabang, kasubo sa makadyot lang, kasubo nga makapahinulsol ug sa maong kasubo madayag ang katiunay sa gugma. Ipakita nato ang gugma nga tiunay sa atong isig katawo kay wala ta nag paundayon nga ang imong igsuon na nagkinabuhi padayon sa sala kundi adto sila gibadlong kay aron dili sila mahitumpawak sa kalautan. So kana ang atong mensahe karon. Ang Dios manalangin sa matag usa magampo ta. Labing gamhanan nga Dios, dalaygon ka sa mga kinabuhi. Salamat sa imong pagpaabot sa imong pulong. Lord, imo Ginoo nga dili kini mulabay nga kawang Ginoo. Mamuhat gayud kini sa imong gusto mahitabo sa among mga kinabuhi. Gamiton nimo ang matag usa nga kita ang tiunay nga gugma diha sa binadlungay, pagtudloay, Lord, aron Lord, sinati gayud nga kami imo gayud nga mga gihigugma og amo pusang mapakita ang among gugma sa among isig katawo. Dalaygon ka o Dios sa tanan sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen o Amen.